Yes, kumusta kanyang tanan? Sa ngalas bukpuar sa MBC, Mindanawan Broadcasting Channel. Ako si Tata Rojas, putod kaninyo sa MBC News Break. 30 ka mga bloggers, photographers ug media practitioners gikan sa Manila ang midangat sa dakbayan sa Ozamiz kauban ang mga opisyal sa Department of Tourism ug mipahigayon sa ilang pagsuroy aron masinati personal ang kahimtang sa Ozamiz ug makita ang mga nagkadayang tourist destinations dili lamang sa Ozamiz kundi bisan sa Misamis Occidental. Tumong niini nga ilang masinati ang tinuod nga kahimtang sa Ozamiz ug masuroy ang mga nailang tourism destinations o ang pagtabang sa syudad, pagpailang ngadto sa ubang dapit, pinaagi sa ilang personal nga kasinatian. Ang maong mga bloggers na usa sa pagbisita sa dakbayan, pinaagi sa pag-organize sa Department of Tourism sa tuyo nga masayran sa uban, nga daghan pang dapit sa Mindanao, nga dunay angayang makita sama sa dakbayan sa Ozamiz o sa dakbayan sa Tangub, ilabi na sa Huyuhoy Highlandstone Chapel Adventure Park. Gibisitahan nila ang Kota, Cathedral, Regina Spring Swimming Pool, Old House sa Pamilyang Rodriguez, Pipe Organ, Golf Course, Bukagan Hill, Dragon Fruit Farm sa Cogon, ug ang City Hall. Ang grupo sa mga bloggers, photographers ug media practitioners sa Manila ang mutabang kun unsa man ang tinuod nga kasinatian nila sa ilang pagbisita o kung sa'y tinood nga kahimtang sa dakbayan sa Ozamiz ngadto sa ubang dapit sa kalibutan. Kung kamo dunay mga balita nga gusto niyo ipaabot sa Mindanawan Broadcasting Channel, feel free to connect to us pinagi sa atong text line 0928-757-7010 o ka sa telephone number 545-1883. Pwede sa kamong musuod sa Facebook account Mindanawan o Facebook account MBC Ozamiz o sa Facebook page Mindanawan Broadcasting Channel. Magandang mga balita. Sa ngalan si Bokpuar sa MBC, Mindanawan Broadcasting Channel. Ako si Tata Rojas, nagpasalamat sa pag-uban ug moingon, kun ikaw maayo gigiyahan ka sa pagka matinud-anon. Daghang salamat.